May buntag, mga kaigsunan. Kani yung tanan, ako mga viewers, mga akong subscriber. May buntag. Ano sabi kita sa pagtuon, pagpadayon sa atong minsay, alang sa atong may pagkinaboy. Mientras nga, ani apa kita ning kalibutan na. Kaya kita tamasayod sa takna sa atong kinaboy. Ates nga, andam kita. Nasayod kita sa dagan sa atong kinaboy. Akong great ang akong mga kauban ako. Mga honestahan kaya ako mga literature evangelist nga kauban ako sa seminaryan. Sa pre-LMS seminar o sa career o sa intermediate course diya sa Southern Philippine Union Conference. Narata kapadayon kamo sa inyong panagbudlay sa paglakaw sa atong buhat sa mga literature evangelist. Yung usab sa kauban ako sa Executive Committee. Welcome ko kamo kauban ako sa mga iglesia. Yung labi na sa iglesia sa Tambakan. Kumusta ko yung tanan. Sa akong kaparintihan, makigalaan diya sa part sa Bohol, mga kaigsunan sa Dimyaw, Luay, diya akong kagikanan sa Balagumbay, mga kaigsunan. Sa di pa tamaw to sa unahan kaigsunan, mga ito sa Balang Espiritan Santo sa Kalam, diya sa Ginoo, ang bota. Lord, salamat sa kanunay kami nagabalayon sa pagtuon sa balang nga pulong. Tudloy giyahay kami sa Holy Spirit nga ani among pagtuon Ginoo makahatag ka na o pag giya pagpamalandong sa pagkinamintos ni Apa ning kalibutan. Panalangin Lord ang among mga viewers, subscriber, tanan ko mga kaigalaan na nagpatiling sa akong mensahe, nagparitihan, mga kauban ako sa trabaho sa gina-welcome ako. Ginampot ako, Lord, ang among presidente sa Ferdinand Bugong Marcos, Vice President Sara Duterte, panalangin sila, hatag sila kaalam, proteksyon, may panglawas, kanunay. Ikaw ang makagawasanan. Salamat, Lord, sa tanan, sa iyong grasya kaloy, sa kalan sa amen. Tunan na itong kaigsunan, ang sinulat ni Salmanista David, mga kaigsunan, sa Psalm 116, no? Psalms 116 verse 15, mga kaigsunan. Diri na gayon sunulat ni Salmanista David. Nagaingon din ni, hamili sa pagtanaw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan, mga kaigsunan. Hamili, precious ang sa katao alang sa Ginoo. Sabi na nga nag-alagad kaniya. Hamili sa pagtanaw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan. Hinumduman nato kaigsunan sumala sa balaan kasulatan nga diin ang iyang 12 apostolis, mga kaigsunan. Gisugal nila ang ilang kinabuhi sa pagminsay sa pulong sa Ginoo. Sila si Bartolome, sila si Juan, si Pedro, Mateo, Santiago, ang mga 12 apostolis mo saan. Wala sila ko kahadlok sa pagminsay sa pulong sa Ginoo. Sa diha 40 days and 40 nights din Ginoong Hesus sa wala pa siya mo kaya ngadto sa langit magsinan. Sa iyang pagkabanhaw, iyang giduaw ang iyang mga tinunan samtang sila nagatigom sa kapanimalay. Mikalit, mitunga si Ginoong Hesus. Diha kanila, napakita kanila si Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan. Bisan si nagaduwa-duwa si Tomas sa gisulti kay wa man siya magtambong si Ginoong Hesus napakita kaniya. Ingon si Tomas, aya ko mo to kung nakita yun ako ang kamot o kilit ni Ginoong Hesus. Kung tinuod ba yun siya nga siya. Ipakita siya ni Ginoong Hesus. Tomas, halid dahil, kapa akong kamot. O akong kilit, tanawa. Ingon siya, Ginoo, aya siya. Nito, si Tomas, to see is to believe ang iyang kinabuhi. Apan katong 11 apostolis nga diha, wala makatambong si Tomas. Ipakita niyo siya. Busa mingon si Ginoo, bulahan katong nagatuo nga wala magakita. Ingon sa kanatong sunan, kita nagasiba, nagatuo kita nga naibuhing Dios. Muna ingon si
Apostol Juan nga bulahan katong nagatuo nga wala kita sa sinulat ni Juan yun. Busa kining 12 ka apostolis pangaksyonan nganong wala sila kahadlok sa pagwali sa mensahe sa pulos Ginoo mga kaigsunan sa wala pa mukayab sige ng Diyos sa langit mga kaigsunan gibubuan sila sa Holy Spirit ni Ginoo aya siya ka moto na dasig ang mga apostolis mga kaigsunan wala sila ko hadlok mga kaigsunan ilang isudlan ang mga lain-lain mga lugar ngano mga kaigsunan before Jesus Christ nga ni spread ang mensahe sa pulong ni sa Ginoo ni Ginoong Hesus kay before si Ginoong Hesus nga ni pagkatao dinhi sa kalibutan ng sunan una ang first religion sa tibok kalibutan mo kining kwan Hindu mga Hinduism mga sunan ang ikaduha ang Judaism mga Judaism mga sunan ug ang itulo kini mga Buddhism then ni tungha sa ikaapat na nga generation si Ginoong Hesus muna nga ang katong sudlan part sa India nila ni Bartolome ni uban niyang kauban mga kaigsunan gipambitay sila dito sila Mateo dito sa India kay ang ilang practice na dito lahi man ang ilang mga mga baal mga usa gipampatay sila wala sila ko kahadlok mga kisan bisan sila si Lucas usa ka doktor kini si Lucas sa Bisaya sa pulo wala sila kahadlok nganuan na bubuan sila sa Holy Spirit busa mga kaigsunan wala sila kahadlok nangamatay sila mga kisan busa nag-ingon diri mga kisan sa sinulat ni Matthew chapter 10 verse 28 mga kaigsunan muning Hesus diha kanila iyang sinulat sa Matthew chapter 10 verse 28 diri ningon ayaw ninyo pagkadluki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang magapatay sa kalag maunoy kadluki ninyo ang arang pagkalaglag sa kalag ug lawas dito sa impierno mga kisa walay ko kahadlok bisag ipanitan gibunala ng ilog gituslob sa nagbukal nga lana dito sa pulo sa Patmos si Juan Labrador wala sila hadlok mga kay doon na sila paglaom sa ilang kinabuhi life after death ilang gilauman busa mismo si Saulo before nga wala pa ma-convert si Saulo magsunan mga kaigsunan usa kini ka grabe kini mandulutos kini si Saulo mga kaigsunan sa daya sa panahon dito sa Patmos yang ipandutos ang mga Kristohanon busa itagan sa dakong milagro sa Ginoo gibutahan siya unya si Ananias at tao sa Dios kay giampuan siya giayo siya nangatagag ang himbis siyang mga mata usa nadasig si Saulo nahimo siya ang Apostol Paul nga din gumikan sa milagros Ginoo busa si Pablo sa diha nga nagdawat siya sa balang Espiritu Santo wala siya ko kahadlok sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo bisan bunog gipriso siya gibildanggo siya giyaga-yagaan wala siya mga kay nganwan nakadawat siya sa Holy Spirit diya sa Ginoo mga kira ingon sa mga apostolis busa sa ilang kamatayon ng siya busa nagiyon sige ang Ginoo ang atong Ginoo nagaingon diyo sa Psalm 116 verse 15 diri nagiyon hamili ang pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan mga kaigsunan hamili busa si Juan Labrador samtang siya dito sa Patmos nga gixile siya doon na siya pananaon iya nakita ang 12 apostol nga dito sa pader sa sa Jerusalem nga iya nakita ang 12 nga apostolis mga kaigsunan Jerusalem aduna na sila assure busa naingon si Apostol Pablo sa diha siya ang pagwali mga kaigsunan karindiin siya nagwali si Pablo sa Tesalonica, sa Ephesus, sa Corinthian, sa siya kadok busa dayon siya sa Philippians chapter 1 verse 21. Unsa ingon ni Apostol Pablo?
sa diha nga na gamit siya sa Ginoo sa pagmensahe sa pulong sa Ginoo. Wala siya kahadlok dayon siya sa Philippians chapter 1 verse 21 siya ingon, alang kanako ang pagkainabuhi mao si Kristo, ang kamatayon mao usa ka kadaugan. As for me to live in Christ, to die is gain. Nguni giingon ni Apostol Pablo mga kaigsunan pinagi sa balagsa. Wala siya kahadlok nga naman iya nang di surrender ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Diri nagingon sa verse 15 sa Psalm 116, diri nagingon, hamili ang pagtanom hibo ang kamatayon sa iyang mga balaan. Hamili mga igsunan. Praise the Lord, kato mga missionary ni sangya sa pulong sa Ginoo, wala sila kahadlok bisan sila sila kimatayo kay doon na siya assuran nga gisaad sa Ginoo diha kanila. Daghang salamat ng igsunan sa mubo nga mensahe nga diin nagahatag nato og giya sa pagtulon pagpadasig sa atong pagkinaw sa pag-alagad aduna detay ka-assuran kay diin ang Ginoo nagingon hamili ang kamatayon sa iyang katawan nga diin nga nagalagad diha kanila. Sa mag-usap pa, God bless you kanyang tanan, daghang salamat. Praise the Lord alang kanyang tanan.